istorya sa Little Red Riding Hood. Kaniadto, adunay usa ka bata nga babayi nga nagpuyo sa usa ka baryo, duol sa usa ka dako nga lasang. Ang iyang lola naghimo kaniya og usa ka nindot nga pula nga kupo nga adunay usa ka dako nga pula nga kalo nga iyang ginasulog sa matagawas niya. Mao nga ang tanan sa ilang baryo nagtawag kaniya og Little Red Riding Hood. Usa ka adlaw, ang inahan ni Little Red Riding Hood niingon, "Anak, naglain ang paminaw sa imong lola. Mahimo ba nimong dad-on kining bukag nga adunay pagkaon gikan sa lasang ngadto sa iyang payag?" "Oo, ma," ang tubag ni Little Red Riding Hood. "Gusto gyud pud nako makita si lola." Iyang gisulob ang iyang pula nga kupo ug iyang gikalo ang iyang pula nga pandong sa iyang ulo. Ug iyang gidala ang bukag sa pagkaon paingon sa lasang. "Hinumdumi," tawag sa iyang inahan. "Dili makig-istorya sa dili nimo kaila sa dalan." "Oo, ma," saad ni Little Red Riding Hood. Ug milukso-lukso siya sa agianan ug misulod sa kakahuyan. Sa Little Red Riding Hood kay wala mabalaka nga mawala sa kakahuyan. Tungod kay nahibal-an na niya ang agianan padulong sa balay sa iyang lola. Apan sa dalan nakita niya ang pipila ka mga maanindot nga mga nahisalaag nga bulak nga nagtubo duol sa agianan. "Ganahan gyud si Lola Ani," ingon niya sa iyang kaugalingon ug mihunong siya aron manguha. "Kumusta ang gamay nga babayi?" Matod sa lalom nga tingog gikan sa iyang luyo. Nakuratan si Little Red Riding Hood sa dihang milingi siya ug nakita niya ang usa ka dakong daotang lobo nga nagbarog sa landong taliwala sa duha ka kahoy. "Hello!" ingon ni Little Red Riding Hood. Wala siya masayod nga daotan ang lobo ug nakalimtan na niya ang gisulti sa iyang inahan bahin sa dili makig-istorya sa dili kaila sa dalan. "Aha ka paingon ni ining maayong adlaw." Pangutana sa dakong daotang lobo. "Muadto ko sa payag sa ako lola sa pikas nga bahin sa lasang," tubag ni Little Red Riding Hood. "Dili maayo ang iyang pamati. Mao nga dad-an ako siya ni ining bukag nga adunay pagkaon ug mga bulak." "Kabut-an nimo gamay nga bata." Matod sa dakong daotang lobo. Ningisi siya ug nagpakita sa iyang baba nga adunay mga hait nga ngipon. Ang dako nga daotan nga lobo medyo gigutom ug dili siya interesado sa bukag nga adunay pagkaon. "Maayo pa nga moadto nako," ingon ni Little Red Riding Hood. "Bye-bye!" Ug miambak siya sa dalan. Ang tiyan sa dako nga daotang lobo mitingog sa usa ka ungol tungod sa kagutom ug siya kalit nga nakahuna-huna og usa ka plano. Kutob sa iyang mahimo midagan siya sa kakahuyan paingon sa payag ni lola. Ang lobo hilom nga miabli sa pultahan ug nakita ang lola nga natulog sa iyang higdaanan. Iyang giaswat ang tigulang nga babayi, gibuka ang dako niyang baba ug gilamoy sa usa ka lamoy ang kabus nga tigulang. Pagkahuman, ang dakong daotang lobo mihigda sa higdaanan ug gibira ang habol ngadto sa iyang suwang. Gisuot niya ang antihos ni lola sa iyang mga mata ug ang pantulog. Ug naghulat siya sa pag-abot sa babayi nga adunay dala nga mga bulak ug usa ka bukag nga adunay mga pagkaon. Pag-abot ni Little Red Riding Hood sa payag, hilom niyang giablihan ang pultahan ug iyang nakita si lola nga naghigda sa higdaanan. "Kumusta, lola?" miingon siya. "Giingnan ko ni mama nga dili maayo ang imong pamati, mao nga nagdala kog pagkaon ug bulak. Ganahan ka ani?" "Pagkamaayo ni mga bata." Matod sa lobo, gamit ang peke nga tingog ni lola. "Paduol ka apo ko." Miduol si Little Red Riding Hood ug naa siya na matikdan nga kalainan sa iyang lola. "Oh," ingon niya. "Nganong nidako man ang imong mata, lola?" "Aron na mas makita ko ikaw nga mas klaro apo." Matod sa dakong daotang lobo. "Duol apo ko." Miduol pag-usab sa higdaanan si Little Red Riding Hood. "Oh, nganong nidako man ang imong dunggan, lola?" "Aron mas klaro ang akong pagdungog kanimo apo."
Paduol ka akong apo. Niduol pag-usab si Little Red Riding Hood. Oh, nganong nidako man ang imong ngipon, Lola? Aron, masayon takang kanon. Singgit sa dakong daotang lobo. Miambak siya gikan sa higdaanan ug sa dihang iyang gibuka ang iyang dako nga baba, si Little Red Riding Hood misyagit ug misulay sa pagdagan apan ang usa ka gutom nga lobo gigunitan siya ug gilamoy si Little Red Riding Hood sa usa lang katulon. Sa gawas sa payag naatol nga naglakaw-lakaw sa lasang ang usa ka mangangahoy. Sa dihang nadungog niya ang singgit ni Little Red Riding Hood sa kakurat, misulod siya sa payag ug nakita niya ang lobo nga dako ug lingin ang tiyan. Gigunitan sa mga ngahoy ang dakong daotang lobo sa tiil ug iya kining giuyog pataas ug paubos. Migawa sa baba sa lobo si Little Red Riding Hood ug misunod ang iyang lola. Gigukod nilang tulo ang dakong daotang lobo paggawas sa payag, gawas sa kalasangan ug ibabaw sa bungtod. Ang dakong daotang lobo midagan alang sa iyang kinabuhi ug wala na nakita pa. Si Little Red Riding Hood nakakaton og leksyon ug dili na siya makig-istorya pag-usab sa mga dili niya kaila. Ang katapusan.